ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kauswagan sa tibuok kalibutan. Unta ang atong mga kaigsuonan, labi na mga misyonero, malig-on o magmalampuson sa ilang pagsabwag sa maayong balita alang sa kalinaw o kahiusa sa tanang katawhan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging palit aning atong mga slots nga hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw kahusay sa ilang kinabuhi, labi na diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Beersheba ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabii pinaagi sa mga panan-awon giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya, ania ako. Miingon ang Dios, ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto, ug dadon ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug bahin kang Jose, anaa siya sa imong kiliran inig kamatay nimo. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba. Gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan ug ang ilang mga gagmayng kabataan, ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug ang mga kabtangan nga napanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miabot si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat. Ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga apo. Si Juda gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose aron paghangyo kaniya nga tagbuo niya si Jacob didto sa Gosen. Sa pag-abot nila sa Gosen, gipakuha ni Jose ang iyang sakyanan ug miadto siya sa Gosen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayud nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siya dugay. Miingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon
kay gikakita ko naman ikaw, ug nasayod na ako, nga buhi kapadi ay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo. Aron magpuyo ka diha sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabilin nagalungtad sa kahangturan. Dili sila kaulawan sa panahon nga dautan. Sa mga adlaw sa tinggutom, abunda ang ilang pagkaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kaguol. Ang Ginoo nagatabang kanila ug nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dautan ug giluwas sila kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagkatagong kaluwasan, dalaygon siya, labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukbanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako, ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inig-abot na sa panahon hatagan kamo sa inyong igsusulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Kinsa may luwasonon, ang dato nga makasasala o ang pobre nga Diyosnon? Labi na karong tinguan, ang dato gahigda-higda sa iyang balay, dako kayo, wagyo'y sa libo, kay may kayong pagkaatop, may kayo konkreto kayong koral. Ang pobre tagahawak ang tubig dito sa balay. Kinsa may luwasonon, ang dato nga nagpahayad-hayad lang dito sa iyang balay nga perting haya-haya bisag ang uwan perti ng kusuga, o kinibang pobre nga di gani katulog kay hastang higdaanan gisanapan as tubig gikan sa gikural sa dato, kay di naman kaagi ang tubig dito na ni sanap sa pobre nga di askilid niya. Kanirabang pobre ha, active kay sa simbahan, kusog kay mo rosaryo. Kinsa may luwasono nilang duha? Abot lang ninyo. Kung kita'y patanahon, kita yun mga tao, ang luwasonon katog yung pobre. Di ba? Pero para sa Ginoo, ang luwasonon kadtong dato. Nga naman, tungod kay tuay daghang yawa sa ilang balay, ang dias pobre, di ay daghang Ginoo. Nga naman, unsa may timaan nga naay Ginoo dinis kalibutan sa atong kinabuhi, kung naay daghang pag-antos, mo na ingon siya, mosunod gay mo nako, unayon mo og patay sa inyong mga igsuon, sa inyong mga anak. Taralon mo sa hukmanan sa mga pangulos katilingban, pero ayaw mo kabalaka
kay ako mong kuyugan, ang akong espiritu kuyog ninyo. Mo na kung tanaw na itong kinabuhi sa mga nagsunod sa Ginoo, sama ni Jose, kaning dinhi sa anak ni Jacob, ang gihisgutan sa unang pagbasa, gibaligya siya ngadto sa Ehipto isip ulipon, pinaagi sa kabuang sa iyang mga igsoon, katong napo niya kaigsoon. Gusto nilang patyon si Jose para masulo nila ang gugma o ang kabtangan sa ilang amahan nga si Jacob. Kay kato si Jose, igsoon man to nila sa amahan, pero dili igsoon sa inahan. Silang usa ka inahan, napo sila kabuok, mautong lagot silang Jose, kay nahog magpinangga, murag pinangga ni Jacob tungod kay kamanghuran Manila. Pero si Jose, sa dihang gibaligya siya ngadto sa Ehipto, gadala siya sa Ginoo, diha siyang kasing-kasing o gunahuna, di gyud siya magsupak-supak sa mga ipahamtang niya sa iyang isig katao. Pasabot, wa siya mohunong sa paghigugma sa iyang isig katao, bisan pa man ang iyang isig katao nga mao ang iyang mga igsoon gusto nang mopatay niya. Sige, ligingay mong tupad ing na kung naay mo patay nimo imong higugmaon. Gi kano ing na kano. Ing na kung naabay gustong mo patay nimo ba imong higugmaon? Na wa mulingi. Kana dili na sila mo higugma, maunay mo patay. Sige na ro gingon, suway. Ako'y binuangan, wara ba jud ko magbinuang na. Naman na ingon anak mga tao, ako wara ba gyud ko manghilabot, ako nagtinarong ra gyud ko diri sa kong kinabuhi, pero hilabtan ko ninyo na makailagi mo kinsa ko. Kana mga lobo na. Di na Dios nun. Kanang mo ingon nga tao, ako naara ba gyud akong Ginoo. Gi, testingi ko ninyo og hilabot, di ba makakita gyud mo Ginoo diri nako. Ana. Muna ingos Kristo, inigtaral na ninyo nga tusukmanan, makasangyaw mo. Inyo kong masangyaw. Nga naman, ang kalainan manggod sa tao nga naay Ginoo o saway Ginoo, anha gyud inigabot nas pagsulay. Pananglitan, ang asawa naay Ginoo, niya ang bana way Ginoo. Ang bana buutan kayo, responsable kayo, dagko kay sweldo. Nya iya ginang iintriga siyang asawa. Unsa man naa siya Ginoo, murag naa. Kanus man na siya matistingan. Ang asawa gi-rape mas silingan, masuko siya dili. Ang buutan niyang asawa gi-rape sa silingan nga adik, masuko ang bana dili. Og masuko siya wa di siya Ginoo. Ingka di sa na mahimo pa diroy, kabuutan na akong asawa, o niya, ako nagtinarong sa ko, niya, gibinuangan mo, buang ka diha, imo ng pasagda. Mao na. Diha makita, naabad yung kay Ginoo. Kaya ang naay Ginoo, di yun masuko, muhilak lang. Okay, kamo mga bana, una-una ako no ninyo. Imong asawa, gahilak in town, kaya kunis-kunis sa silingan. Itabangan, pag yun. Ana, amo na ingong Kristo dire. Ako mong gipadala sa magkarnero taliwa sa mga lobo. Nya unsa may buhaton sa mga lobo sa nating karnero? Kunis-kunison gina. Nya ikaw nga tag-iyaan ng maong karnero, di gyud ka masuko, or ikaw baka mao'y karnero, di gyud ka masuko. Mao na siya'y kondisyon. Yang maingon ka, pastilan pader og maunay kondisyon nga naay Ginoo. Kinsa ra man natoy dunay Ginoo? Kinsa may di masuko ana? Bisan ganing pare, igsuos pare, binuangan sa silingan, sukoy. No. Kana kun ang pare way Ginoo. Pero naay Ginoo ang pare, di suko. Hinomdo mo atong kuan katong inahan nga dunay pito kabuk anak na sa book of Maccabees, nga ang iyang anak gi anam-anam og patay sa hari kay pakanon gyud atong
hugaw nga pagkaon. Nya unsa may gibuhat sa inahan, gisigihan niya gingon niya mga anak, ay kimugkaon dong, pagpakamatay lang yun. Kay ang naghimo ninyo sud sa akong tiyan, wa ko kaila. Og ang nagpadako ninyo og nagpadako nako, wa sad ko kaila. Kinsa man ni siya? Mao ni siya ang tag-iya na mga bituon kana mga bungtod. Iya ra nang ibalik nato ang kinabuhi. Ayaw gyud supaka ang iyang gisulti. Ayaw tuo ang emperor nga matadiro. Ana siya. Mao to ang hastang iyang anak nga katong bata kayo, katong City Anyos, pagduol sa emperador naingon siya, imo kong putla sa kong dila, iyang gidawali ang dila, sige putla, di ko mahadlok ana. Kay gikuan mas mama, gikondisyon man, gidong pakamatay gyud, pakamatay, ay gyud kahadlok. Ngay ka na be, lingay mong tupad. Ing na sugot ka, magpakamatay ka para nako. Ing na ka na. Sige ba, ing na. Andam kang magpakamatay ka na. Butan-butan man ginang tupad nimo kay nisimba man na. Andam kang magpakamatay para ana. Oh. Samot na tong buangon. Ika ngigagod. Sila pa'y buangon. Mo pa'y mupatay nako. Na. Ngigagod nila. Kinsa man sila. Nakatagiya sila nako. Pero para ni Kristo ayaw. Og itugot sa Ginoong mamatay ka sa ilang mga kamot pagpakamatay. Kung itugot sa Ginoo nga dili ka mamatay, dili gyud ka mamatay. Pero ang importante, pabilin sa pagsunod sa Ginoo. Muna si Jose, nagpabilin siyang nagsunod sa Ginoo didto sa Ehipto. Wa man gitugot sa Ginoo mamatay siya kay doon na may gusto ang Ginoo nga pamatud-an na kung magpaubos ka, ipataas ka. Kung magpataas ka, ipaubos ka. In relasyon ni Jose og sa iyang napo kaigsoon, kinsa may mapahitason? Ang napo o si Jose? Ang napo mo'y mga mapahitason. Si Jose mapaubsanon. Unsa may resulta? Si Jose nahimong gobernador sa Ehipto, next in rank ni Paraon katong king of Egypt. Og mao ni ron ang istorya sa atong unang pagbasa, iyang gibdala ang iyang mga igsuon og ang iyang ginikanan ngadto sa Ehipto. Way ni reklamo, gipasugat pa sa mga karwahe ni Paraon kay pinangga kayo si Jose didto sa Ehipto, bisan kung ang iyang mga igsuon buot mo patay niya, iya lang yapong gisagop ang iyang mga igsuon. Nagpabilin siyang buutan ngadto sa mga buangon niyang mga igsuon. Napo ko ni kabuk ni suway patay niya. Kung naa na kas maayong kahimtang nya kanang napo katao gusto nang mo patay nimo, imong papuyon sa imong balay? Kamo ba? Una-una ako no. Napo na kabuk gusto nang mo patay nimo. Nagplano na ang patyon gyud ka. Nya karon ni asinso na ka. Imo silang papuyon sa imong balay. Tungod kay wa na sila puloy-anan, tungod kay nagkalisod na sila, imong papuyon. Moingon jud ka, ayaw, dito lang na papuyas layo. Imo nang papuyon diri nga sa una gani patay ko na. Samot na karon. Ilugo na gini akong kabtangan. Uy, di kong papuyo na dito na. Kung wa kay Ginoo mulikay gyud kaniya ng pag-antos. Pero naagan kay Ginoo di gyud ka mulikay, himo ginang higugmaon. Muna kun ang imong bana mga bit nya naa kay Ginoo, himo ginang musugot gyud kag mopuyo ang kabit dias inyo. Kung naa kay Ginoo. Bitaw. Narabay ni text na ko pader muhisgot lagi ka ng kabit no, yang kabit papuyos balay among-among mo nang imo pader. Kaming mga asawa nga nagtinarong unya imo ming tudluan nga mo papuyuan ang kabit na yabag naman tingali ka. Ako la sa tanaw nako kani wa gini Ginoo. Tanawa si Jesus, iyang gipapuyo si Judas, tipo niya bisag nasayod na siya nga si Judas mupatay niya, mubudhi niya. Iyang gihatag ang authority
sa simbahan dinhis kalibutan ug ang Yahweh sa langit ngadto ni San Pedro bisan pag si San Pedro na makak niya og katulo, gidison siya katulo. Iya lang gyapon gi-entrust ang simbahan niining bakakon nga tao. Iyang gihimong apostol para musangyaw sa maing balita ngadto sa mga dili Hudiyo. Si San Pablo nga nagsigig lutos sa iyang grupo gani gipapatay ni San Pablo si Esteban, si San Tiago ipangpatay, pero gihimo gyapon niya si San Pablo nga apostol para sa dili mga Hudiyo. Musalig ka kana, gipatay ng imong igsoon nya, musalig pa kaniya nga mo'y mo dumala sa imong negosyo or sa imong kalihukan. Moingon ka, patya na, oy, pangitag tao nga nahigugma, bisan ako dire. Wa sa tingali ko'y Ginoo. Nga, ipiyal na nimong kuhan. Ang dini simbahan, ipiyal na nimo sa mga sakristan nga gisunog ang sakriste. Kay gaduwa sa kandila. Nya mo na imong ika kamo dong ha, kamo take care din niya. Oy, papahawaan na. Di ba mao ang ginaatong normal? Kay di ba mo tay Ginoo? O na importante kay butangan nato Ginoo atong kasing-kasing. Maglibo gud ta. Kining tao nga naay Ginoo, mulambo gid ni siya. Nay nagpatambag nako, pader unsaon man namong among negosyo, palpak gyud kanunay. Nagsigi lang yung kaot-ot, naa na sa imong tabang, maot-ot na sad. Ako dayong giingnan, kumusta mang inyong relasyon, kamong managtiayon, kay kamo may gadaan ng inyong negosyo, tubag na yung bana, kini pader, mao man ko'y magbuot, di ba pader, sa imong wali, ingon man ka nga ang asawa mo sunod gyud bana, kani may magdiktar na ko pader, na ako'y mga maing plano, iya mo kong diktar sa, ikaw sa, di masa kakasaligan, nga sa, siya, away na sila, nako, kaibiyang tamparusog bali-bali ning duha, pulos gyud way Ginoo, ang iyang kaugalingon mo isakto, ang usa sa ako sang kaugalingon mo isakto, mo na magmura sila nagtag-ubuar sa ilang pagpadagan silang negosyo, alos no, los no gyud. Nako, kay di na mo ingon man, ikaw diha, imong nang diskarte. Ako diskartes kog ako dire. Na los no na. Nako paghiusa ra gud mo. Nya unsa man paghiusa, si Kristo mo isunda. Nya unsa may desisyon ni Kristo, ikaw asawa mosunod gyud kas desisyon sa imong bana sa tanang higayon. Di gyud ka magsupak-supak. Igo ra kang musugyot, pero kung ang imong bana final decision maoning niya sunda na bisag gadugo pang imong kasing-kasing. Ana. Nya saman kamo mga asawa, okay na. Kay mo man ay gusto ni Kristo. Nako ikaw sad bana taga-igyod ang tanan nimong desisyon para gis kaayuhan sa imong asawa bisan pa man og ang iyang kaayuhan sakit na para nimo. Pasabot, ang iyang suggestion ayaw supaka, pero himui og pamaagi nga matuman ang iyang suggestion, pero sa paagi nga dili mamiligro ang inyong kinabuhi ngadto sa impierno. Na nanglitan mo ingon ang asawa times 100 ang presyo anang atong kuan kanini ang produkto, imbis nga tag 100 himo ang tag 200 na kay hingwarta lagi ang asawa, diwa na mo palit kay perti namang mahala. Ang bana ang gusto niya punan lang og 10 pesos aron mahalin. Kisa mo rin mo sunod ani, kisa mo sunod ang bana ngadto sa kwan amo ingon ginang bana dai kanang imong gihimo dili na makaayo nimo, di sa na makaayo nako, di sa na makaayos tong pamilya, kay di na man na mahalin. Kay ang mga tao mo tan-aw man ginas presyo nya sobra naman kay na nga patong. Ang akong desisyon nga patungan lang ni ani. Ngayon sa gamay ra kay nas tanan, unsaon na to pag malambo ana? Sige, dili 10 pesos, sige na lang 20 pesos. Final decision. Imong giirog jotay ang imo, nya katong iya wa sa tumana. Mingon na magumbol gitong sa gagamay ano. At least niirog ka. Di ba?
Niyang desisyon kay sabana man di nagdugo ang kasing-kasing sa asawa, pero at least naka-feel ang asawa nga mi-adjust ka. Muna akong gitudlo nila. But na igugma ay baka to sila karon o baka to mga matay. Wa na masad mo tawag. Di okay ra. So kini siya mo na ingong Ginoo nga ay gyud palipat dad-agyog ko ninyo. Nya ang akong espiritu mo'y magtudlo ninyo ni ana. Nya mao sa nay akong gihinay-hinaya gamit dinis ato. Mo na nga ang gitudlo sa Espiritu Santo pamaligyag slat. Simple ra kaayo kay nakaingkog magsigi kog solicit, magsigi kog kuta-kuta aning tanang mga pamilya dinhi. Tanan nga mga tao akong kutahan dinhi sa parokya og tag 20 pesos ang semana. Basin og dali ra man ting human, pero lisura pagpangulikta ang tao nga way 20 pesos di niya makuan. Sayon na kayo ang Ginoo siya. Ay nang kuta-kuta baligya igslat ing na ang mopalit malangit, ang di mo palit maimpierno. Kana ra gyud. Ang tanawa di ba ang tanang na malit, ang sabi na itabo, malipayon. Pasabot na experience nimo ang langit. Tanawa nang wa mamalit gyud hangtod karon. Kusmoron og naon. Sigig pangitaan ng kwarta, bisag na nay kwarta, di gyud mo palit. Pila ra gyud ng 500 atong slot. Di gyud mo palit kay padaghanon yung kwarta. Tanawa di ba mga kusmoron og naong dali kay masuko. Ingka kanang namalit pa di na masuko. Masuko gyapon pero dugay. Mainat-inat og jotay ba kay nganoan nisod man ang gingharian sa langit dire. Basta mo palit ka, labi na gyud sa atong 4 slot challenge. Mas malipay ka. Tanawa karon pila na atong 4 slot challenge. Niabot na og 203 ka 4 slot challenge. Pakpak. Niya ang atong halin sa SBF DAG niabot na sa 32,914 ka slots. Pakpak yapon. 43,086 na lang ang nahibilin. Kani dipindi ginis mga taong na ay Ginoo. Kay ang gitandog sa Ginoo mahimo gina nga manggihatagon sama ni Jose. Naa ang Ginoo niya. Wa lang siya moasinso, nagpabilin siyang manggihatagon ngadto sa iyang amahan, ngadto sa iyang mga igsuon, ngadto sa katawhan. Way limit ang iyang pagpanghatag. Kita sa dinhi sa atong parokya, manggihatagon man kaayo ang Ginoo nato. Wa say limit ang atong pagpanghatag. Wa ta maghuna-huda nga para ra ginis parokya. Daghang lain nga mga parokya, di lang dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, hangtod sa laing mga archdioceses atong gipangtabangan ang ilang panginahanglan. Di inon kay dinagko, pero di sad kayo gamay, pero sige gitagtabang, gipaambit nato na atay problema dinhi sa atong mga projects, sa atong mga kahimtang, pero wa sa kita mo hinanaw sa mga problema sa ubang mga parokya o ubang mga katawhan nga mas nanginahanglan. Nang kanto bitang pila na atorong na wa man dita ka kwenta katong kang Father Oni Rosaroso dire nga katong duha na ka Domingo ang milabay ato pa ditong kwintahon ron pilay atong nakuan gyud pilay na dawat ato. Niabot naman to mga 200 ka 10,000 ang ilang na dala dire. Nakaingos Father Oni nga naamang kada ay dako kayong problema diri padre, dako man day kay ni imong project. Nya wala pa man day mo'y kwarta, sige pa man day mong kuan, pero may sada kay imo ming gi-welcome para mo himo og mission appeal. Ana. Nya ngano mang naka-mission appeal man. Tungod kay mo share kita. Why limit? Ana. So, maunay atong buhaton. Lingia sa katapusan ang imong tupad. Yung na manghatag tas mga buangon ha. Manghatag na tas mga buangon. Kaya kung kana lang ang buutan atong tagaan na wa na kitay Ginoo ana. Mo na maliwat unta ta ni Jose, maliwat unta tas mga santos
maliwat unta ta sa Ginoo mismo. Manindog ta. Mga igsuon, masaligon sa Dios nung giya ug panalipod, mudangop kita sa atong panginahanglan nga mapaubsanon ngadto sa atong amahan pinaagi sa pag-ingon. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nangulo sa simbahan, determinado ug sa walay kahadlok, magsangyaw sa Dios nung mensahe, bisan pa man taliwala sa pagsupak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga kanasuran ug mga katawhan, malingkawas gikan sa mga masalaypong sistema sa pagpanlupig ug sa terorismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nakasinati og mga kalisdanan diha sa ilang kinabuhing minyo, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga gisakit pinaagi sa kahadlok ug kahingawa, mapanalipdan sulod sa ilang katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay, mag-ani sa mga ganti sa ilang mga paghago dinha sa Dios nung gingharian nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Amahan, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag. Nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta. Dugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaaturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabadhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahanamo ganasa magalangin, pagdaigon ng ingalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal lang, ihadag ka namo karon adlawan. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami sa dahan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ning Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine prosperity, ang Diyos nun nga paglambo niya. Mahitabo ra ni kung dili kita madaog sa mga kalibutanon o yawanon nga hunahuna, bisan pa man maghilak na ta sa kasakit o kamatayon. Pabilin kitang musunod sa Ginoo, dili magsunod sa demonyo. So salamat sa nagsunod sa Ginoo nya, siging balik-balik og palit og slots nato. Ang ato karong nadawat na niabot na og 32,914 slots. Nya napay 43,086 slots nga available sa atong SBF DAG nga slots. Tag 500 rani per slot. Nya ang ato sang 4 slot challenge, ako nang kaingon kaganiha, niabot nag 203 ka 4 slots challenge. Ay nang utana, pila man ang 4 slot challenge pa der nako. Upat god ka 500, pila man ang upat ka 500. Hindi sad mo ka maong muad. Kuha na siya. 2,000. Oo na siya. 4 slot challenge. Niya atong pakpakan ang tanang ni palit ni ini. Salamat kayo. Nga korang pangandoy maabot untag 1,000 ka 4 slot challenge hangtod sa August 6. Og makaabot gani og 1,000 ka 4 slot challenge, lipay na ko ana. Pero di sad kaabot, lipay ra gyapon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nagulahan kitang tanan sa